So, ayan na mga lalab. Luto na po mga lalab yung ating adobong gizzard with banana. Ayan. Nakita nyo yan mga lalab kung gaano kasarap yan mga lalab. Basta kung magluto mga lalab, masarap. Ayan. Tingnan yun mga lalab oh. So, ayan na mga lalab. Luto na po mga lalab yung ating adobong gizzard with banana. Ayan. Nakita nyo yan mga lalab kung gaano kasarap yan mga lalab. Basta kung magluto mga lalab, masarap. Ayan. Tingnan yun mga lalab oh.